The power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Maya o dalaygon ang Diyos, makaigsunan ko din ni Kristo, aniyan sa kita mapadayunon, nga mag-inabitay sa buhing pulong sa Diyos. Ni kakatlo ang tulo nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa atong simbahan. Uban niini mapasalamaton kita sa Ginoo tungod sa kahigayunan sab sa kinabuhi. Nga din sa matag usa kanato ang pagsikay-sikay o pagpakabuhi diya sa atong tagsatag sa kaugalingon sa kanunay. Gipadangat gihatag sa Dios alang kanato aron makapadayon kita sa atong mahigugmaon o malaho tayon nga pagtuog pagdawat sa Ginoo sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, ani nasab inyong ibus nga igsoon sa kahanginan, makig-uban ninyo sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA. Uban sa pagduyog ug ang atong Bishop Overseer, Bishop Stephen Grinke, uban sa atong mga kauban, Reverend Deacon Jaime Barili, uban sa mga kabispuan, kaparian sa gawas sa atong nasud, nga diin nagahatag sa ilang kagalingon alang sa pagsangyaw sa Diyos nga gugma kaluoy uban sa santos nga ebanghelyo aron mapadangat ang hingpit ng kaluwasan sa matag usa kanato. Sa ingon usab papasalamaton kita uban sa pagbulig sa kaygayonan ng matag usa kanato makaygayon sa pagpaminaw sa buhing pulong sa Dios nini kakatuan ug tulo nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa atong simbahan. Busa makaigsoon ko diyan ni Kristo diya sa kahanginan, mayong buntag ug malipayong Domingo kanatong tanan. Nagingon ang Ginoo, ang akong laraw mao ang kalinaw, dili ang kalaglagan sa pagsangpit nimo kanako. Patalinghugan ko ikaw ug dadong ko ikaw balik sa dapit, diin gihinginlan ko ikaw. Mag-ampo kita, o Amahan sa tanan kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Atong paminawon karon ang mga buhing pulong sa Dios ug mga basahon sulod ni ining Domingo, ang ikakatloan ug tulo nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa atong simbahan. Kinotlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ang anghel nga nagsulog og lino niingon, unya ni adtong panahona mutungha simgil ang gamhanang prinsipe nga maoy tig panalipod sa imong katawhan. Unya moabot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod, nga sukad masukad, wala pagayud mahitabo.
apan ang tanan sa imong katawhan kansang ngalan gilista sa basahon sa Dios maluwas gikan niini ug daghan sa mga nangamatay ug atuana sa lubnganan mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon ug ang uban ngadto sa kaulawon nga walay katapusan. Ang mga maalamon mosidla sama sa kahayag sa kalangitan ug kadtong makakabig ug daghan ngadto sa pagkamatarong mudan-ag hangtod sa hangtod sama sa mga bituon. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Bantayi ako o Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako o Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. O Ginoo, ikaw ang nagbahin kanako ug akong kupa. Ikaw ang managlig-on sa akong swerte. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kung anaa siya sa akong tuo, dili gayud ako maingawa. Bantayi ako o Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Busa nalipay ang akong kasing-kasing ug ang akong kalagnagmaya. Ang akong usab nga lawas buhi nga masaligo. Kay dili nimo pasagdan ako didto sa kahiladman. Nimo sugot ka ng imong alagad madunong. Bantayi ako o Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Tultulan mo ako sa agianan sa kinabuhi. Ang kabuhong sa kalipay uban kanimo. Apan ang mga kabulahanan diha sa imong tuo hangtod sa kahangturan. Ang bantayi ako, Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang matag pare nga Hudiyo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyo dili gayud makawang o makawagtang sa mga sala. Apan si Kristo naghalad ug usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Usa ka maayong halad hangtod sa kahangturan. Ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios.
didto nagbuhat siya karon hangtod nga iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahiula na kadtong nahinluan sa sala. Human kini mapasaylo, wala kinahanglanan ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Maigsoon ko din Kristo ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kanino. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudanag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug motipas sa ilang naandang agianan. Ang mga planeta sa kawanangan unya diha sa mga panganod makita ang anak sa tao nga moabot nga may gahom ug himaya ug suguon niya ang iyang mga anghel aron ug ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoyng igera. Inig panghumok na sa mga sanga ni ini ug mangudlot na kini inyong masayran nga duol na ang ting-init. Sa samang pagkaagi inig kakita ninyo nga kining mga butanga nagsugod sa paghitabo, masayran ninyo nga duol na gayud ang pagbalik sa anak sa tao. Timan ikini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao na karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong gisulti dili gayud mapakyas. Apan walay nasayod kanus-a muabot kadtong adlaw o takna. Bisan ang mga anghel sa langit
Bisan gani ang anak, ang amahan lamang maoy nasayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, atong nadungog ang saysay sa atong Ebanghelyo. Ug uban sa atong pagunaw na ug pagpamalandong niini. Uban sa pagtidlom niini sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi ug hunahuna nga diin magagiya ug magaabli sa atong pangunaw na pagbati ug galamhan nga makakaton kita sa kaamgo ug kaamguhan aron atong mapuy-an ang hagit ug mensahe sa Ginoo sulod ning ikatluan ug tulo nga Domingo sa simbahan. Nga diin kini nga mga pulong magahatag kanato og dalan ngadto sa Dios o kaha ngadto sa atong isikataw. Una kung atong lantawon ang mga puntos na angay natong mahinuklugan diya sa atong pagpamalandong isip kabahin sa atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios. Niining pamaagiha kita adunay kaamguhan nga din atong mapaambit sulod sa atong personal na kinabuhi. Ug uban sa atong pagdawat niini aduna kitay kahigayunan nga ato kining mapaambit ug mabarugan diya sa atong katilingban ug sa simbahan base sa atong pagtuo ug pagkinabuhi diya sa Dios nun na kaayo ug katagon sa kaugalingon. Busa nining tanan adunay duha ka mga puntos nga atong lakbitan, atong pag-ambitan aron kita magiyahan usab sa yanong nga paagi. Kung atong lantawon sa ordinaryo nga pamaagi, ang atong Ebanghelyo nagpahinumdum kanato sa duha ka mga butang diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ang una, kadin ang atong pagdangop ug pag-ila sa gimbutan sa Dios nganhi kanato. Ang dakong pagdawat ug pag-ila nato sa Dios diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ay kaduha nga punto nga kaigsuonan ko, ang pag-ila ug pagdawat nato sa kinabuhi sa atong isikataw. Ang pagunaw na pagdawat usab diha sa kinabuhi sa uban ngadto sa tagsa-tagsa nato kakaugalingon. Nga sa ato pa kung ato kining hiusahon pag-ila sa Dios ug pag-ila sa atong isikataw. Mao kini ang mga puntos nga atong pag-ambitan karon isip kabahin sa atong pagpamalandong sulod ning ikakatluan ug tulo nga Domingo sa atong liturhikanon nga kalendaryo sa simbahan. Ang una nga punto makaigsunan ko, kung atong lantawon diya sa saysay sa Ebanghelyo sa iyang sulti ug kan-ay niini atong makita nga ang Ginoo nagulagway sa usa ka sitwasyon ug mga pulong bahin sa kagahuman sa Dios. Mao nang tungod niini ang Ginoo miingon. Si Jesus miingon sa mga tinun-an sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw og dili na mudan-ag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug motipas sa ilang naandang agianan
ang mga planeta sa kawanangan, unya diya sa mga panganod makita ang anak sa tao na moabot nga may gahom o gimaya, ug moabot ang may gahom o gimaya, ug suguon niya ang tanang mga anghel ngadto sa tanang mga suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawan sa Dios gikan sa tanang dapit. Nga sa ingon atong maong lagway, nagilagway sa Dios ang kapunaw-punawan, ang kawanangan, ang iyang universo na di simbolo sa usa ka Dios na naa sa usa ka ibabaw diha sa atong yuta o kalibutan, nga nagulagway usa kagahom sa gamhanan nga Dios diha sa atong kinabuhi. Muna kung atong masunod, atong maninaw nga kinahanglan di ay sa atong kinabuhi ana ang pag-ila sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kita nga din diha sa atong pag-ila atong masunod o masubay ang kimbutan sa Dios. Sa mga problema nga nato na sinati sa kinabuhi, sa mga kasakitan na atong na-eksperyensahan, sa mga kalisod sa panahon, sa mga kapakyasan na kita nakasinati sa atong kinabuhi, labi na gayud sa mga problema sa atong Kristohanong kinabuhi. Diya sulod sa pamilya, sa katilingban o sa simbahan, atong usahay o maaninaw ang kabililhon sa pag-ila o pagdawat sa Dios. Kay nining tanan, siya lamang ang nakabalo tungod sa iyang kagahuman sa atong kaugalingon nga kinabuhi. Munang angay nato nga sumbanan sa atong pagpakabuhi, isip sumusunod sa Dios, nagkabalo kita muila o mudawat sa Dios, aron kita magmalipayon, magmabungahon sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Duyog niini sa atong pag-ila o pagdawat kaniya. Mao nang ang atong kinabuhi kung anaa ang Ginoo atong gidawat o gila, sa ingon hasway o maayo ang pagdangatan sa atong kinabuhi. Ay kaduha nga punto mga kaigsunan ko, mao kini ang pag-ila nato sa atong isigkatawo. Munang ingon kita, kuhain ninyo o pagtulunan ang kaahon igir. Inig panghumok na sa mga sangaliini ug mangudlot na kini, inyong masayran nga duol na ang ting-angit. Sa samang pagkaagi, inigkita ninyo nga kining mga butanga magsugod paghitabo. Masayran ninyo nga duol na gayud ang pagbalik sa anak sa tao. Timan ikini, kining tanan may tabo sa dili pa mga matay ang tanang tao, o karon buhi nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong gisulti dili gayud mapakyas. Giulagway sa Ginoo ang kinaiyahan. Kinaiyahan nga nagi tumban o gipuy-an sa iyang katawan. E sa ingon niini ang atong kinabuhi giaghat sa pagtan-aw sa palibot. Palibot ka ng atong isikataw na magaresulta sa atong pag-ila sa atong isikataw. Manong sa atong pagpakabuhi sa mga taos o misyon nga naaka nato, makakatununta kita sa pag-ila sa uban. Kung kita makita sa uban, makabalo kita o maksinati o makasabot sa ilang mga problema, sa ilang mga kasakit, sa ilang mga kagutul, kapakyasan o kalisod sa kinabuhi. Ato kini nga mabati kanatong kay anaa ang pag-ila kanato diya sa atong kinabuhi, sa bili sa ilang kinabuhi, ngadto sa ato usab ng personal kinabuhi o pagpakabuhi. Busa makaigsunan ko, kita unta magpadayon sa pagpakabuhi uban sa pag-ila sa Dios o pag-ila sa atong isikataw. Napupos na ang mga panahon na din gitaganan ng atong pagnambitay. Busa mapasalamaton kita sa usag-usa sa panahon nga gigahin ka nato aron mag-inambitay kita sa pulong sa Dios diya sa atong mga pagpamalandong. Ug tungod ni ini atong mapagpasalamat sa usag-usa sa diin ang matag usa kanato ng kagayon sa pagpaminaw ng atong programa sa kanginan. Daghan kaayong salamat.
ug sa ingon sabi nga atong sikat nga estasyon sa radyo nga naghatag sa kinabuhi ning atong tulmanon matag Domingo ang himaya sa Dios, ang 103.9 FM Naval radyo natin. Daghan kaayong salamat uban sa management ug mga puwersa niini nga naglangkob nining maong sikat nga estasyon sa radyo. Sa ingon usab uban ni Bishop Stephen Grinke, Reverend Deacon Jaime Barili, sa ngalan sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, magkaigsunan ko din ni Kristo, daghan kaayong salamat. Dalaygon o gimaya sa Diyos uban sa Missionary Brothers o Perpetual Help. Dalaygon o gimaya sa Diyos karon ug hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagtubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Town, our radio, Radio Natin. From the most